Mga isuon, madyong buntag, ug madyong udto, madyong hapon, ug madyong gabi tibuok kalibutan. Agahong tema karon mahitungod aning pagpapatik ug kuntato. Aw kanayong hisgutan karon. Kay ito makita sa atong panahon karon nga bisan nga ni asang lugar atong makita nga hasta na nga ni mga badge nga dunay mga tato agaho gadong naundanan ni adto kanang naay mga tato kun patik kanang gikan og pirisuhan, pero lahi na sa atong panahon karon kay bisan nga ni ultimo nga mga badge aduna nay mga patik kun tato. Ang pangutana ini katugot ba sa Ginoo kung magpapatik ta o magpatato, mo sugot ba ang Ginoo? Nakaroon na ahong basahon din sa Leviticus kapitulo 19 bersikulo 28, nagaingon dire, ayaw pagsamari ang inyong lawas tungod sa mga minatay, ni papatikan ninyo kini, ako mao ang Ginoo. Sa ato pa siya ang sulti o nagbuot nga dili nga ni pasamaran kana bang inguna ng pasamaran ang atong lawas tungod kay dunay namatay, naguol ta ingon ana gidili kana sa Ginoo. Ug hasta na ang patik. Nang utuhon pagbasa nagaingon dire, ayaw pagsamari ang inyong lawas tungod sa mga minatay, ni papatikan ninyo kini. Nasa ato pa di ay kanang pagpapatik dako sala kana batok sa Ginoo. Kay naa man tay mabasa. Atong makita karon sa gikaingon ko na mga badge bisag asa na sa ilang mga bagtak, mga bukton, mga lawas, aduna nay mga patik kun tato. Kana og di mo mamati ni ining hong gisulti o di man ni ahong kaugalingon mga pulong kun dili ija kini sa Ginoo nga kitang tanan ini gipahimangnuan sa Ginoo nga dili gayud unta nga dyan magbuhat nini kanang magpapatik o magpatato. Unsa may giingon ni San Pablo, unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto, aho pong basahon dire. Nagaingon po San Pablo nga klaro kaadyo nga nagaingon sa Pablo dire na sa tudli kuan kana na ang unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto uluhan 3 tudling 16. Nagaingon dire, sa walay duha-duha na sayod kamo na sa walay duha-duha na sayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Unsay gingon dire? Sa walay duha-duha na sayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios nga mao nga atong lawas laglagon sa Dios. Unsa diay? Kining atong lawas templo sa Dios, templo sa Espiritu Santo. Nagpuyo ang Espiritu Santo dinhi sa atong lawas. Unsa ato laman dining abusuhan? Kay matud pa sa Ginoo, natud pa ni San Pablo nga ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Sa ato pa klaro kaadyo daay nga kanang paghugaw-hugaw, dili na to hugawan ang atong lawas, kanang paghugaw-hugaw supak sa kabuton sa Ginoo. Unsa naman sa atong panahon karon? Labihan na naay mga panit nga gihatagan sa Ginoo, madyong mga panit, mga kuan hamison, mga puti pero gihugaw-hugawan pinaagi sa mga tato kun patik. Busa mga isuon ko diha Kristo karon kung nagpatato manggaling mo ug naa pa manggaling poy nagplano nga magpatato, adyaw na nagpadadyo na kay dako kanang sala batok sa Ginoo. Kay unsay giingon ni San Pablo, kamo templo sa Espiritu Santo, templo sa Dios, kining atong lawas, templo sa Espiritu Santo. Amo guba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Klaro kadyo nga kining paghugaw-hugaw sa atong lawas kanang mga tato ug patik, klaro kaadyo nga supak sa kabuton sa Ginoo. Unsa ang pangutana karon sa pagbuhat sa Ginoo sa atong lawas? Na nabaday tato daan? Wa kini gumikan ini mga kalibutan nga hilabihan ang pagkahugaw. Naglunang na sa sala kining atong panahon karon. Wa nay pagpakabana sa mga pulong sa Ginoo, kundi ang mga tawhano na lamang mga tinguha panginahanglan, mao na lamay matuman.
Mao na diha nga dyan nato pamalandungan mga igsoon ko dihan ni Kristo nga pag-uho na nato itong kinabuhi atong ihalad nga atong kinabuhi ngadto sa Dios samtang kita may buhi pa kay unsa may giingon San Pablo. Sulat ni San Pablo nga to sa taga Roma, uluhan 12:1 nagaingon sa San Pablo nga mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamong pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad balaan ug makapahimuot kaninja unsa day kinahanglan na yung atong kaugalingon ihalad samtang kita may kinabuhi pa. No? Kaya sa pagpangalagara o patay na. Busa mga isuon ko diha ni Kristo. Sa gikaingon ko na angay kitang manghandam sa atong kinabuhi kay kinta lumalabay ra niining kinabuhi. Amen.